importante siya kaganina dito sa eskwelahan og unya wa nako makuha busang ang inyong mga mga text message nga bag-o og daan medyo tuaron sa iyaha wa nako madala diri ang wa nako madala diri ang usa ka cellphone, no? Unya medyo naatrasar sad pag-open ang ato nga Facebook Live tungod sa mga there's something wrong behind, no? Mao na nga medyo naatrasar pod busang sa pagkakaroon unta mangbasa ta og mga feedback, mga reaction or contribution, pero sama sa akong nasulti na nga ang cellphone nako tuwa sa kang mises, no? Wala na kuha nako, wala ka na kuma dala. Okay, ato lang pangumustahon ang tanan nga mga kaigsunan nga nagsunod ni atong programa labi na dinha sa Linao, San Isidro Leyte, no? Mga kalusor, mga lumapak family na Tatay Justiniano dinha, Esther Kualing, mayong gabi niya dinas daha diot og sa tanan na lang nga nagsubaybay nining ato nga programa. Okay, mga higala, siguro na naman siguro yung nakakuan dihin nakasulod sa ato ang kuan. Medyo magkakuan lagi gid ni ang ato ang kuan usahay tungod sa mga rasones og mga katarunganes. Okay, mga kaigsunan, adto ta sa paghatag og adto ta sa paghatag og atensyon karong taud-taud sa sa kinini ang pangutana nga ato nga padayunan sa pagtubag kagabi wa tong mahuman apan sa dili pa mo insert usa ka mensahe sa awit, mga kaigsunan, aron nga ato to nga mapadayunan pagtubag tong pangutana kagabi nga wala nato mo insert lang usa ta og mga mo insert lang usa ka awit, usa nato padayunan og tubag kay lagi ang inyong mga reaksyon og mga contribution o inyong question to adto na makuha sa akong cellphone, wa nako makuha akong cellphone dito kay misis kay gigamit man gud ganina dito sa eskwelahan, no? Okay, atong pamatian ning mensahe sa awit. Kalusan, kayog niya ang tanan.
ug bantayang sugo niya. Kay kini ang katungdanan ta. Samtang aduna pa'y panahon, ayaw paglangan iksa. Sa malumog si Kristo nagtawag, kami mo nakaawhag. Sa kasakit siya muli ay, sa kasubok siya muhupay. Ibaluing alaglagon ang kalibutan, silutan ang nautan, busa alagad karon iksa. Kini mausan, dining tanang mababutan. Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugo niya. Kahit kini ang katungdanan ta. Kini makatausan, dining tanang mababutan. Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugo niya. Kahit kini ang katungdanan ta. Kahit kini ang katungdanan ta. Okay, mga higala, adto ta sa pagkuan, adto ta sa paghatag og atensyon sa for the second time ni ining pangutana ni Edmond Agravante, no, mahitungod sa Oseas 2:11 nga matod pa niya ingon niya nga maayong hapon, maayong hapon sir. Taga ini og husay sa kahanginan kay mauni ang gitudlo sa among pastor diha sa diha ta di na ta magbantay niya ng adlaw nga igpapahulay. Oseas 2:11. Salamat si Edmond Agravante nis Masbate. Okay. Kagabi mga kaigsunan ato ning gitagaan og husay mahitungod ni anang Oseas 2:11. Adunay pipila ka mga butang diha nga gibanggit apan matingala ug mahibulong ta nga ang gitagaan sa mga Sabbath breaker. Kay balo mo og unsa ning Sabbath breaker, pundok o mga tawo nga naglapas sa adlaw nga igpapahulay. Ang Oseas 2:11 dili kana referido sa 70 Sabbath kanang igpapahulay nga ikapitong adlaw. Og unya referido kana sa gitawag og agricultural Sabbath sigon sa atong gibasa kagabi o gipasabot kagabi nga sa sila ang mga Israelita sa una samtang sila nagakultivate sa ilahang yuta, moabot ang panahon nga dunay gitawag og pagpahulay sa yuta, din ang yuta sa ikapito nga tuig dili gid na kultibahon. Dili na kultibahon ang ikapitong tuig, walay yuta nga tamnan ni anang panahona kay papahulayon. Og unya kining mga butanga mao ang gipahunong o gipapahulay sa Dios nga igpapahulay, kanang gitawag og yearly Sabbath o kon agricultural Sabbath. Pero tungod sa pagkamalinapason sa tawo ni ining 70 Sabbath, kining ikapitong adlaw nga igpapahulay, hinungdan nga kanang bersikulo gigamit kana nga ilang gipatuo ang ilang kaugalingon uban sa mga miyembro nga ang adlaw igpapahulay gipahunong na. Ang terminong gigamit pahunungon ko ang iyang adlaw nga igpapahulay, mga bag-ong bulan o tanang kalipay.
Pero ang adlaw igpapahulay nga iyas Ginoo ikapito, ang terminong gigamit dinis Biblia, akong adlaw igpapahulay. Sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12 ug 20, matud pa nga labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw nga igpapahulay aron mahimong timaan taliwala kanako og kanila, og sila makailang nga ako mao si Jehova nga Dios nga nagbalaan kanila. So kung imong palantawon og hinuktukan pag-ayo nga dili kini basta-basta lamang nga butang ang adlaw nga igpapahulay, og timan-i nga kining adlaw igpapahulay ikaupat kini nga sugo diha sa napulo ka sugo. Ayaw gyud mo kalimot tigala, kamo dihang mga Sabbath breaker, kamong naglapas adlaw igpapahulay, ayaw mo kalimot nga ikaupat kining sugo sa napulo ka sugo ang adlaw nga igpapahulay. Karon inyong gigamit ang Usias 2:11 nga dili na mo magsunod o magbantay sa adlaw igpapahulay. Timan-i, tanaw ha. Ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nagsulti, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan naglapas siya sa usa ka bahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. Kung atong tugutan apan dili nato uyunan kanang inyong mga pangatarungan nga gipahunong o giwala na ang adlaw nga igpapahulay, ang pangutana karon siyam na lang, kay wa naman na ang ikaupat nga sugo. Nan karon kung imo na siyang ibanan, lapasan nimo nagusa, nahimo ka namang malinapason sa tanan. Kung kining bahina mo'y atong tutukan og tan-awon, dili malalis nga kamo masinupakon sa tanang mga kasuguan sa Dios diha sa napulo ka sugo. Tandaan ninyo na. Karon, kung atong tan-awon nga napahunong bagod kini, wa ni gyud napahunong. Nganuman tungod kay sa gibasa nato na ato ragod ning tan-awon o dinhi sa gihisgutan sa Contemporary English Bible no, sa kanang Levitico kapitulo 23 versikulo 3, angay nato ning masabtan ug mahibaluan kining mga butanga. Itugot unta ninyo mga higala ang pagkamasinabuton diha sa Ginoo. Dili ba nga magpabilin gihapon mo bisag inyo nang nahibaluan na dunggan o nasabtan, unya magpabilin gihapon mo sa pagsupak mahitungod nining adlaw nga igpapahulay. Pamati iragod kuno ninyo ni ang gihisgutan dinhi. Sa Contemporary English Bible nag-ingon, aduna kamoy unom kaadlaw sa pagbuhat sa inyong tanang mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, tandaan ninyo na ha, apan ang adlaw nga ikapito, mao ni siya ang gitawag og 7th-day Sabbath, in other words, creational Sabbath. Mao ni ang igpapahulay nga gipahulayan sa Dios humanias pagbuhat sa kalibutan. Ingon siya, you have 6 days when you can do your work. No? Aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo sa inyong buluhaton. But the 7th day of each week is holy because it belongs to me. Apan ang adlaw nga ikapito sa matag simana, balaan nga adlaw kana alang kanako. Paghisgot ganig balaan nga adlaw nga, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. Balaan gyud ning adlaw para diha sa Ginoo, dili na para nimo, dili na para nako, dili na para nato. Kay ang para sa ato, ang para nimo, para nako kanang unom ka adlaw. Apan nagsulti dinhi, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. Para gyud na sa Ginoo. Unya kung atong basahon, no matter where you live, kung diin man ka nagpuyo, sag-asa kang dapitan nagpuyo, you must rest. Kinahanglan ka nga magpahulay on the Sabbath.
and come together for worship. Kinahanglan ka nga magpahulay sa adlaw igpapahulay adlaw Sabado ug managhiusa sa pagsimba. Unya ang last portion nagingon, this law will never change. Kanang this law will never change, but ipasabot dili gyud na mahitabo nga mausab ka na siya. Dili na mahitabo nga mausab na. Busa ang kamaturan mahitungod sa adlaw igpapahulay nagpapadayon, inyong nahibaluan, inyong nadunggan ug inyong nasabtan og gipadayon gihapon ninyo ang pagsupak mahitungod niini. But remember, this law will never change. Nganuman nga na-accuse man nga nagsupak gihapon mo sa adlaw ipapahulay tungod kay gisulti, this law will never change. Kay kung gipahunong pa ni ugwa na ni aw dili unta magamit ng pulong nga kini nga balaod dili gayod mausab. Tungod kay dili man ni mausab, nagpabili ni siya mauna nga naakusahan mo sa Biblia nga mga unsa mo, mga Sabbath breaker, mga magsusupak mo may tungod sa adlaw nga igpapahulay kanang ikapito nga adlaw. Mao man ay gihisgutan dinhi sa balaan nga kasulatan. Karon mga kaigsuonan, napahunong ba ni? Wala. Nganuman, nagpadayon kay this law will never change. Sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, tandaan ninyo, ulahin na si Ginoong Hesus naabot kay sa gisgutan sa Usias 2:11. Og nagsulti si Ginoong Hesus sumala sa Marcos 2:27. Mismo kang Ginoong Hesukristo na nag-ingon si Ginoong Hesus nga the Sabbath was made for man. Ang inyo ani nga editor ninyo ang huna-huna sa mga tao, labi na sa mga tao nga nangita pa sa kamatuoran. Inyong editor is simang ilihis ninyo nga wa tay labot anang igpapahulay iya ranas mga Hudiyo kay nagpakahudiyo mo. Maog gyud ni ang ilang mga rason o katarungan. Mao bitaw nga dunay mga kahigayunan o panahon nga mahitabo ang debate publiko mahitungod sa adlaw igpapahulay ug wala pay si bisan kinsa nga nakapabarog nga nagmalinampuson nga sila nagnidaog sa debate nga ang igpapahulay wala na. Kasagaran nila nangaparot gayod, nangapalpak gayod. Nganuman, God says this law will never change. So ang gisgutan ni Kristo sa Marcos 2:27 nagingon, and he said unto them, the Sabbath was made for man. Kanang pulong, the Sabbath was made for man, ang igpapahulay gibuhat para sa tao. Siya ro naman pod og dili ka makabantay niining pagkasultia nga duna gyud tay labot dili lang didto sa Israel, dili lang kay iyas mga Hudiyo, kay ginguman the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Tao man ka, Pilipino ka pero tao, Hapon ka pero tao, o unsaon man nimo na pag-eskapo nga kung imo gyud hapitan ang Grigo ana gitawag na siya sa termino o kanana ang hubad sa karaang hubad sa Grigo gitawag na siya og anthropos. Anthropos gani but ipasabot kanana ang human being or all mankind or all races of people. Busa dili gyud ka makalikay ni ana pero mulikay ka lang gyud. Tandaan nato na. Unya gihisgutan sa 2:28 nga si Kristo Ginoo siya bisan pa sa adlaw nga igpapahulay. Kung si Kristo ang Ginoo sa adlaw igpapahulay, wala ka naman musunod ug magbantay sa adlaw igpapahulay kay di ka nagbantay sa Domingo. Kung si Kristo ang Ginoo sa adlaw Sabado, kinsa may imo dihang Ginoo sa adlaw Domingo? Kay klaro man ang gisulti sa Biblia nga si Kristo Ginoo bisan pa sa adlaw igpapahulay. Tagai mi diri og teksto
nga ang mga Sunday keeper ang ilang Ginoo si Kristo. Kaysa gisultis Biblia, siya ang anak sa tao, Ginoo bisan pa sa adlong ipapahulay. Kung si Kristo ang gitawag og Lords of the Sabbath, hatagi mi diri og teksto text diri nga si Jesus Christ, Lords of the Sunday, kana na ang mo ning gisulti sa Biblia. Na karon niya gisulti man na ni Kristo. Unya gisulti na ni Kristo, hinang nataw si Kristo kay diha namandaan ang libro sa Oseas 2:11. Og kamatuoran niya na mga kaigsunan nga dili gid muhaom kanang mga dinahom-dahom o gipatuo sa inyong mga pangulo sa simbahan. Mo na nga kamudinhang mga naminaw, lihok mo kay dipinsahin ninyo ang inyong sayop nga doktrina kay aron nga dili unya ninyo kamahayan sa adlaw sa katapusan ipagwa nga kamugyoy insakto. Kung atong basahon dinhi sumala sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 hangtod sa 21 kay naarabagyoy mga rason nga mogawas nga wa gyoy nakatuman sa napulo ka sugo, and this is a big lie. No, kung atong tan-aw dinis the Living Bible atong basahon nagingon, once a Jewish religious leader, so magbantay mo nga kamo diha nga mga miyembro kay dad-on dayon mo sa mga salin-salin unya dayon og ingon sayop na nga salin. Maubitaw na nga nanginahanglan gito sa insaktong salin nga inyong ikatext diri aron mapruibahan nga kanang inyong gituhuan og inyong gibarugan maunay insakto. Busa asa man ang pabor ninyo nga insakto nga salin, i-text na dire kay atong basahon sa kanginan aron ang mga tao mahibalo gyud. Pero og dili gani mo makahatag bisag usa lang ka sitas o usa ka teksto, kining tanan nagpamatuod lamang nga nahibaluan na gyud ang pagkabakak ni anang inyong doktrina o pagtulunan. Nag-ingon dinhi usa sa mga pangulo sa mga leader ng isa mga Hudiyo, ask him this question. Nangutana kaniya na ining pangutanaha. God, sir, maayong magtutudlo. Timan maayong magtutudlo si Kristo. Gani, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa langit? Timan mga kaigsunan nga usa sa mga panglantaw sa tanan nga nagampog, nagsimba, nagalagad sa Ginoo kanang langit. Usa na sa mga paglaom. Ang pangutana nini, what shall I do to get to heaven? Timan karon. Unya nag-ingon dinhi si Kristo, do you realize what you are saying when you call me God? Mauni ang murabag maingon ta, this is a very relevant question nga diin na ang pangutana gitubag ni Kristo pangutana. Ingon ni Kristo, nakapamalandong ka ba sa imong gisulti sa diha nga imo kong gitawag og maayo? Pangutana ni Jesus asked him, only God is truly good and no one else. Timan gyud nga ayaw gyud pagpadako sa imong kaugalingon maing laki ka, naa kas tanang division og naboxing pa, kay bright ka. Si Kristo nagsulti matud pa nga dunay usa ra gyud nga maayo lang ang Dios ra gyud. Only God is truly good and no one else. Unya ni ang tubag. But as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say. So niya usa ta. Palandunga kuno. Atong tugutan apan dili nato uyunan kay mo man ay inyong pagsabot anang Oseas 2:11 nga wa na ang adlaw igpapahulay. Nag-ingon si Ginoong Hesus, but as to your question, you know what the 10 commandments say. Kay wa naman ang adlaw igpapahulay, meaning siyam na lang ang nahabilin. Dili man pud siyam ang gimensyon dinhi ni Kristo kung dili na pulo. You know what the 10 commandments say.
Ngani sa atong gibasa, this law will never change. Meaning nga ang napulo ka sugo, ang adlang igpapahulay ikaupat nga sugo, wa ma-remove, wala mawala ang ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo. It means nagpabilin gyud nga napulo og walay kulang. Klaro ba ninyo mga igala? Unya kun ato uni nga tan-awon, nagsulti si Kristo, ha? Nga dili ka manapaw. Unya, naamanis na pulo kasugo ni. Di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magbaka, saksig bakak, hatahura ang imong amahan o ginahan, inya gisulti din ni ansuon og uban pa. Kung atong basahon sa 21, nagingon, the man replied, ang tao mitubag, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Unya, kanang inyo dinhang mga pangulo, dayog ingon, why nakatuman sa napulo kasugo? Goy, nagya-iya lang yun. Ha? Namatod pa ining tao, kining mga sugwa matag-usan ni, ako na ning gituman, ako na ning gibantayan, since I was a small child. Mao ni ang gisulti din higala. Sumatinaw ang gisulti dinhi sa bala ang kasulatan. Karon, atong tandaan, sa panahon ni Kristo, kung atong tan-awon dinhi, kung tugutan nato apan dili lang gyud nato uyunan, nga kanang ikaupat nga sugo wa na siya, ngano pa man gyud, nga si Kristo ingnon lang nato pagkasulti nga maghago-hago pamanggid siya pag-abot na sa adlaw igpapahulay, adlaw Sabado kun nawala na. Nag-ingod din niyo sa 4:16 dinhi sa Lucas unya sa 31, 4:16 ug 31. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, si Kristo miabot didto sa Nazaret, din didto siya magtubo. He went as usual. Tanawa, he went as usual. Usual gani na kinaiya, na batasan, na andan. Lahi lang ang inyong nakinaiya, lahi lang ang inyong nabatasan. Nganuman, sukwahi sa nakinaiya ug nabatasan sa magtutudlo nga si Kristo. O tanawa ra gud same as usual, to the synagogue on Saturday. Tanawa ko no, kung unsa nang hitabuan ninyo. Nag-angkon mo nga kamo mga Kristohanon, pero wa man gid mo nagsunod ni Kristo. Pamatiin ninyo ang Gs 27 sa Juan. Ingon ni Kristo, ang akong mga karnero nagsunod kanako. Unya, unsaon man nato na pagkwintada nga nagsunod mo ni Kristo, nga si Kristo Sabado ang inyo Domingo. Nawa na magkadimao na. Unya, nag-ingod din nga he went as usual to the synagogue on Saturday. Mo ni ang gisgutan and stood up to read the scriptures. Unya, tapos didto sa Nazaret, din didto siya nagdako, mibalik sab siya. Unya, kung imong basaos 31, then he returned to Capernaum. Mibalik si Kristo dito sa Capernaum. Kanang pong he returned, meaning diha na siyang daan, milakaw siya, unya nimbalik. Then he returned, na ang to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Tanaw sa matag adlaw gyud nga Sabado siya nagapanudlo. Unya, ngano wa naman kaani matud pa ninyo gipahunong nang hini. Unya ngano man every Saturday tuwa man siyag sinaguga, tuwa man siyag simbahan. Unya kamo every Sunday ay pastilan mga kaigsunan. Lisod bago di ay sabton ang kamaturan? Dili oy, sayon ra gud pangitaon ang kamaturan, sayon ra sabton ang kamaturan, pero naglisod mo pagsunod sa kamatuoran, mga kaigsunan. Unya, kung atong basahon dinhi gisulti dinhi. Sumala sa Ezekiel kapitulo 20, versikulo 12, og nagsulti dinhi, and I gave them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Pamalandungan ninyo higala nga kining 7th day Sabbath maunig giilas ginong iya. Ayaw ninyo isalit tong wa o dili
iya sa Ginoo nga igpapahulay. O tan-awa and I give them the Sabbath, a day of rest. Og akong ihatag kanila ang igpapahulay, ang adlaw sa pahulay. Unya nag-ingon dinhi, every seventh day. Tan-awa ka ng every seventh day, unsa maday sa inyo ang ikapitong adlaw, matag ikapitong adlaw. Kay ganina itong gibasa, every Saturday, tuwa si Kristo sa simbahan. Inyo, every Sunday, every Thursday, tuwa mong simbahan. Ha? Tan-awa rago ninyo na. Unya, karon kung atong tanaw ni, every seventh day, mauni ang igpapahulay nga iyas Ginoo nga papahulayan sa tao. Karon mo pahulay ka ba higala? Wa. Ang igpapahulay nga dili iyas Ginoo, mo'y inyong gipahulayan, mo'y inyong gisunod, unya inyong gisupak ang igpapahulay nga iyas Ginoo. Tanawa ragod kuno ninyo, sumala sa Ezekiel 22:26. Gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlawng igpapahulay, og ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Sa laktod pagasulti kun ang Biblia mo'y ato higala, mo'y ato nga pasultion, mga tinaptapan ang inyong mga mata. Tinaptapan ang inyong mga mata sa adlaw nga igpapahulay nga iyas Ginoo, og matud pa, ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Dili lang kay ang inyong mga mata tinaptapan sa adlaw igpapahulay sa Ginoo, inyo pagyod gipasipalahan ang Ginoo ni ana tungod sa inyong pagsupak sa adlaw igpapahulay. Brother Edmond Agravante, dako ang akong pagpasalamat nga imo ning gihisgutan kay dunami kahigayunan sa pagpasabot ni ining bahina diha sa kahanginan. Tanawa ang gisulti ha. Ang gisulti dinhi ipadayon nato every seventh day. Unya naging dinhi as a symbol between them and me. Unsa na siya? Usa ka simbolo, usa ka timaan tali sa Dios ug sa iyang katawhan. Sa laktod paggasulti, wala mo'y timaan sa Dios sa iyang mga katawhan. Unsay timaan sa Dios? Ang adlaw igpapahulay. Maayo pa ng inyong manok, kay duna pa'y inyong gibutang nga timaan, nabutangan pagtimaan, nga bisan og magkapariha ang kulor, bisan magkapariha ang balhibo, pero mailhan ninyo nga inyong nang manok tungod kay duna mo'y timaan. Karong panahona, kung dili uwa kabutangi sa Dios og timaan ang iyang mga katawhan, lisod nimong maila og asa ang tinuod nganuman pareho nagsimbas Ginoo, parehong nangalagad sa Ginoo, parehong nagampo sa Ginoo. O di ba? Unya karon ang timaan masayon ra ang pag-ila kay ang Dios dunay timaan nga gihatag sa iyang katawhan usaman ang Sabado, ang ikapitong adlaw. Unya nag-ingon dinhi to remind them that it is I the Lord. Ang adlaw igpapahulay, usa ka pagpahinumdum kanila nga ako mao ang Dios. Mao ni gisulti dinhi. Unya ang gisulti dinhi nga that they are truly my people. Kinsa ang tinuod nga katawhan sa Dios? Hao ang nagabantay sa adlaw igpapahulay. Mao kana ang gisulti mga kaigsunan dinhi sa Biblia. Busa mahitungod na gani ni anang adlaw igpapahulay, kinahanglan inyong susihon ang mga kahigayunan nga gisulti dinhi sa balaan nga kasulatan. Tan-awa ra gud kung atong basahon kuno aber dinhi sa nga today's English version sa Herbianon 4, ha? Kamo dinhang mga Sunday keeper, please lihok mo karong panahona. Insakto manggid ka na ang inyong pagsunod sa Domingo kay lagi mauman ang adlaw ang pagkabanhaw sa Ginoo, patunayin ninyo, pamatud-in ninyo. Unya kining atong hisgutan, supalpala ninyo ni kining hisgutan natos kahanginan nga dili ni insakto, hulaton namo na. Ayaw mo pagpakabuta, ayaw mo pagpakabungol, kay panahon karon nga ang tao magmata dili matulog, kay ang panahon talitapos na. Unya tan-awa ra gud sa gihisgutan dinhi sa
Herbihanon Kapitulo 4, nya versikulo 9 ug 10, kung unsay gisulti dinhi, matud pa dinhi As it is, however, there still remains for God's people a rest like, tandaan na to na, God's resting on the seventh day. Wa gid na magingon on the first day, kay on the first day pa natural Sunday, pero on the seventh day doon na bitay dugay-dugay na pila na katuig gito Southern Leyte sa San Francisco. Doon akong gikadebating safe day di agit sa Cabot Court, dool sa simbahan sa Katoliko, dool po sa police station. Nangutana ko niya kay si Alvin Gitamundok, nangutana ko sa iya kay supa ka man nga ang adlaw ikapito mao ang adlaw Sabado, unsa man diayng adlaw ang ikapito sa imo? Gipugnan ako gibalik. Kay supa ka man nga ang adlaw Sabado maong ikapito, unsa man diayng adlaw sa imo ang adlaw ikapito? Inya Domingo na na. Diha nang panahon na unsaon man na ninyo nga insakto na. Niya gisgutan ninyo. Kining gihisgutan dinhi, matud pa dinhi, as it is, however, there still remains for God's people a rest like, a rest like God's resting on the seventh day. Tanawa ang gisulti din niya, still remains for God's people. Nagpabilin gyud ni para sa katawhan sa Dios ang ikapitong adlaw, wa magingon ang unang adlaw. Tungod ni ana, mga kaigsunan, hinumdumi ninyo nga ang kamatuoran na paabot na sa inyong mga dalunggan. Og si Ginoong Hesus nangutana ng daan, nagingon siya, you know what the Ten Commandments say? Unya nangutana si Ginoong Hesus sa Lucas 6:46, and why call ye me Lord, Lord, and do not things which I see? Nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Sige lamog ampo, sige magtawag sa Ginoo. Pero wa niyo sundang gisugo sa Ginoo. Proverbio 28:9 nag-ingon, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pagampo mo'y usa ka dulumtanan. Hilabihan daghanang mga pagampo karon nga gidumtan sa Ginoo kay wa magsunod sa kasuguan sa Dios. Nagsimba og Dios, nag-alagad og Dios, kinini ang ampo og Dios, pero wa sunda ang gisugo sa Dios. Ato kunong talahon dinhi sa Isaiah 39 nagingon, kay kini maoy usa ka masinupakon nga katawhan. Nagsimba sila sa Dios, nag-alagad sila sa Dios, nagampo sila sa Dios, pero wa nila sunda ang kasuguan sa Dios, ang adlaw ipapahulay. Unya ang naglapas usan, naglapas mastanan, ang atong gibasa, kay kini maoy usa ka masinupakon nga katawhan. Mao na nga dili ta matingala og mahibulong taliwala sa ilang pagka-Dios nun, taliwala sa ilang pagsimba, taliwala sa ilang mga pagpangalagad sa Ginoo, nga wa nila sundang gisugos Ginoo, kay nasulat ng daan kini sila mga masinupakon nga mga katawhan. Unya si Kristo namulong ng daan, Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Timan ihigala, hinumdumi gyud nga kun unsa may imong dangatan sa adlaw sa paghukom, kana kay maunay imong gikinabuhian karon. Kung maluwas ka sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, kana tungod kay nagkinabuhi ka karon og para sa kaluwasan. Pero kung imong gisupak ang kasuguan sa Dios, hinumdumi kung maangkon mo ba diha ang kaluwasan pinaagi sa imong pagkamasinupakon. Busa sa pagbalik sa Ginoo kung maluwas ka, kana tungod kay nagkinabuhi ka karon alang sa kaluwasan. Apan kung sa pagbalik sa Ginoo malaglag ka, kana tungod kay nagkinabuhi ka karon para sa imong ikalaglag. Magpili ka higala, asa ka gustong magkinabuhi.
magkinabuhi ka alang sa imong ikaluwas o magkinabuhi ka alang sa imong ikalaglag. Kung gusto kang maluwas, pagbalik sino, kinabuhi ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, sa kasuguan sa Dios. Apan kung kalaglagan naman lang, hala sige, padayon diha sa imong pagsupak tungod kay lisod pug kaayo ug wa nagyoy mga laglag unya sa adlaw sa katapusan. Hinumdumi mga kaigsunan, ang kamaturan inyong nadunggan og nabatian. Busa Edmond Agravante, daghang kaayong salamat. Well, si Brother Isao maghatag sa pagpasabot ni ining katapusan na ni kay kaduha naman ni ron. Brother Edmond, salamat kayo, daghan ang nahayagan sa imong pangutana. Okay, salamat Brother John. Salamat sa Brother Edmond sa imong pagpadangat sa pangutana. Sa dili patamatag og dugang pagpasabot mga kaigsunan. Ato sa ning basahon ang maminsahe nga midangat sa ato ang live broadcast nining gabiuna. Niya si Brother Milo G. Silasol, good eves kapaglaom. Niya po si Brother Edwin Notarte, mayong gabi Brother John ug Brother Libby, Brother Isaw ug mga kapaglaom na minaw karon. Nagkalain-laing dapit sa kalibutan, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Nindot jud ang mensahe sa pulong sa Ginoo. Amen. Niya po Pastor Jomar Compuesto, happy watching and listening everyone. Watching here in Trans-Asia, traveling to Cebu City. Greetings to all. Okay, happy trip, Pastor. Thank you so much for being with us. Niya po si Elgira Cesar. Maayong gabi sa inyo mga brother from Hilutunga, Gihulngan City. Okay, Brother Cesar Ilgira, salamat kayo. O kuan ni Brother Isao, pila ba di sila kabuk na bautismuhan sa programa, mga Ilgira? No, sa kuan ni sa Negros Oriental sa Barangay Kalupaan. Niya po si Brother Eddie Layos, amen. Niya po si Ma'am Pritimi Simons watching from Australia. Niya po si Sister Alma Mahait watching from Dahadiot San Isidro Leyte. Happy evening to everyone. God bless sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo. More power to all. Thank you, Madam. Niya po si Brother Eli Layos, good PM Brad John og Brad Libby. Greet ko sa tanan nga nagwatching. Brad Eddie Layos ni from Barangay Kaungkod. Niya po si Sister Alma Mahait, happy birthday to Jefferson de la Cruz. More blessings and more cake to candle to blow. Niya po si Sister Melissa Dokalang. Niya po si Brother Henry Mindaros. Mayong gabi diha ninyo Brad John og Brad Libby og Brad Isaw uban sa tanan nga naminaw karon. Ya mensahe kang mga tawana bisan pa og takyuban pa na sa kaldero dili gyud na motuog mosunod sa Ginoo kay ang Ginoo ana nila mao ang yawa. Sumala sa pinadayag 9:20 ang nagsimba sa larawan bato ug kahoy ug uban pa kinsa may nagsimba ang karon dili ba ang mga Katoliko man unya moangkon ra ba kunuhay nga sila mao'y tinukod ni Kristo hastilan. Salamat Brother Henry. So ngadto ta makaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana kabayan sa ato nang nasugdan kagabi may tungod nining Oseas 2:11. So ato nga makita makaigsunan sa ato nga mga pagpasabot kagabi hangtod karon nga kanang gisgutan sa Oseas 2:11 dili na ang gitawag nato og 7-day Sabbath kundi ang gitawag na og yearly Sabbath. Mabitaw na ng importante kayo mga kaigsunan nga dili lang kay kampante rata nga maminaw og unsay isulti sa toa, unsay itudlo sa toa. Kun dili mo susi pud ta kun ang gitudlo og gisaysay sa toa tinuod ba sama sa panahon ni Apostol Pablo ug ni Silas sa ilang pagpangwali ngadto sa Tesalonica nga dunay dako nga kahibulong sa ilaha nga nasaksihan nga taliwala silang pagpangwali ilang nasaksihan nga ang mga tao didtoa kugihan pod nga nagsusi sa balaan nga kasulatan kung tinuod ba ang ilang giwali ngadto kanila. Kung ato nang tanawon sa Buhat Kapitulo 17 versikulo 11. Unta kini nga prinsipyo ato pod ni maaplikar sa atong kinabuhi karon nga dili lang kay makapantira ta kung unsay itudlo sa tuwa kundi mismo sab kita sa atong kaugalingon mobasa ta sa balaan nga kasulatan. Now, kung ato nga tanawon makaigsunan. Kay kung tinuod pa nga ang adlawng igpapahulay gipahunong na, insakto tong gisulti ni Brother John kaganiha nga dili na mahimo nga napo kasugo
kundi mahimo na lang nga siyam kasugo. Pero kung imong lantawon og susiyon ang balaan nga kasulatan, ang gisgutan mao nga bisan man mawagtang ang langit ug ang kayutaan, ang kasuguan sa Dios mga kaigsunan dili gid ni maibanan bisan usa ka kudlit o tulpok man lamang. Imo ginantiman-an kung imong lantawon ang Osias 2:11 kanang pagkasulata naas daang tugon. Pag-abot sa bag-ong tugon mga kaigsunan ug mga kiglan, kung tinuod pa nga ang adlong igpapalagi pahunong na tungod niya ng bersikulo as Osias 2:11, ngano man nga si Kristo ug ang mga tinun-an nagapadayon man sa pagbantay ug pagsunod sa adlong igpapahulay, kung tinuod pa nga gipahunong na ang adlong igpapahulay nga gitawag nato og 7-day Sabbath. Kung imong lantawon Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 ug 31, si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlong igpapahulay. Sa matag adlong igpapahulay naa siya simbahan. Ang termino nga gigamit sinagoga dinhi ana sa tuwa makaigsunan og makiglan nagkahulugan kana og simbahan. So kung imong tan-awon, si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlong igpapahulay. Kung imo pagyud nga daganan ang mga tinun-an ni Kristo nagsunod og nagbantay sa adlong igpapalay nga gitawag nato og 7-day Sabbath. Buhat kapitulo 13 bersikulo 42 ngadto 44 mga kaigsunan og mga kiglan. Kining mga butanga pagpamatuod kini nga ang adlong igpapalay wala gyud gipahunong ang adlong igpapahulay. So ngano man nga milutaw sa atong panahon karon nga ang adlong igpapalay nga 7-day Sabbath gipahunong, nganong dunay mga nagtudlo niya na tungod kay daghan mang mga tao, labi na ang mga kadagkuan sa simbahan na wala mo sunod og magbantay sa adlong igpapalay nga gitawag natog 7-day Sabbath. So aron nga ang ilang nga mga pagtudlo og ang ilang pagtuo nga gigunitan dili mahalata nga nasayop na, mo na hinungdan manguha og bersikulos Biblia nga iwali dayon, itudlo dayon ngayon ani wala na. Pero kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan, ngano nga dunay mga tao nga daghan nga nagsunod og nagbantay sa adlaw nga Domingo, dili sa adlaw Sabado, ingon ani mga kaigsunan, tungod sa rason kung ato nga tanawon. Sa Catholic Record London, Ontario, September 1, 1923, ingon ang emperador, Romanhong emperador nga si Constantino, ingon siya, Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible. Inyo ginintiman-an mga kaigsunan. Diha sa pagtulon ang simbahang Katoliko, ang adlong Domingo usa kini katimaan mga kaigsunan. Now, kung iyon tanawon, the church is above the Bible. Ngilngi kayo ni, nga naman, ang simbahan mo'y dakong labaw kaysa sa balaan nga kasulatan. And this transference of Sabbath observance is proof of that fact. Kung imong lantawon og susiyon, ingon si Emperador Constantino nga ang pagbalhin sa adlang igpapahulay aron sa pagbantay nini mga pagpamatuod nga ang simbahang Katoliko mas labaw pa kaysa sa balaan nga kasulatan. Ang simbahan ilang gipalabaw kaysa sa Biblia. Muna bitaw nga dunay magtudlo nga the church ang simbahan mo'y pillar and foundation of truth, dili ang Biblia. Kaya naman sa ilang doktrina sa simbahang Katoliko, ang simbahan may basihanan nila og sukuranan sa kamaturan, dili kay ang balaan nga kasulatan. Now kung atong tanawon, according to James Cardinal Gibbons, The Faith of Our Fathers 88 edition page 89, ingon siya, Sunday is not the 7-day Sabbath. Unta inyong ablihan nyo mga kasing-kasing ug nauna mga kaigsunan ug mga kiglan. Ingon si James Cardinal Gibbons, usa ka official Roman Catholic Church member, Sunday is not the 7-day Sabbath, but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctifies. So, klaro na. Gipasabot ng daan, mga kaigsunan ni Cardinal Gibbons. Ingon siya nga, ang Domingo, dili ni mao ang kiniang ikapitong adlaw, nga adlaw igpapahulay. Ingon siya nga,
Ingon siya nga bisan man mobasa ka sa Biblia gikan si Genesis ngadto sa pinadayag dili ka makakita ni usa ka tulpok nga nagtudlo ang Domingo mo'y adlong igpapahulay. Katapusan, kung imong basahon nga kaigsunan ang gisgutan ni Philip Carrington, Archbishop of Quebec in Canada, in Toronto Daily Star, October 26, 1939, mga kaigsunan, ingon siya. The Bible commandment says on the seventh day, thou shalt rest. That is Saturday. Yagi nang giklaro. Nowhere in the Bible is it laid down that worship should begin on Sunday. Imo makita magigsunan nga lig-on kayong mga pagpamatuod sa simbahang Katoliko nga ang Sabado mao gid ni ang adlong ikapito mao ang adlong igpapahulay. Mo na hinungdan nga daghan ron nagtudlo nga ang adlong igpapahulay gipahunong na wala na tungod kay ang tanan nagsunod-sunod man sa usa ka pagtudlo sa simbahang Katoliko nga mao ang sundon og simbahang pahulayan mao na ang adlong Domingo ug dili na ang adlong Sabado. Karon kung mopadayon tas pagunit og pagsunod nining pagtulon-an na mga kaigsunan, mahimo ba nga kining ikalipay og ikahimuot sa Dios ning mga butanga? Dili nga naman. Supak kini sa balaod sa Dios, supak kini sa kabubuton sa Dios, mga kaigsunan. Well, wala rin tayo igong panahon sa dili pahingpit tapos atong programa ni atong closing song mayon man ang atong closing prayer. Mahigala magampot dalang panan og makagagahom na mga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napaabot sa igdulong ug sa mga nagapaminaw. Panalangin ni nga ang pulong nimo nga ilang nadunggan motubo ug molambo diha silang kasing-kasing ug sila magapangita sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug maghatag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Brother Isaw Dihito, og niining inyong ubos nga higala gigsuon, Brother June Dihito, magaingon sa inyo, mayong gabi og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.